Mao na sa ni siya ang pangan sa prutas. Ma'am, sayo na lang, ma'am. Oh, English to Bisaya. Oh, balihon na nato. Ah, bisayo na namo. Oh, Bisayo na ninyo pangan sa prutas. Oh, gigi ka na. Na. Oh. Okay. Ang premyo ani sa makasakto sa answer, premyo 2,000! 100 pesos. Sana oy, klasihan mo minuto sa uwan, ma'am. Ya 100 ay premyo, wa pa Oh, mo mga re. wala ko ka-withdraw gahapon kay close ang kuan bangko. Dili tabi may peskulo ni mama kay naay low pressure. Oh. Mao ba? Oh, yan imo may peskulo, 100 may premyo. Oh, at least na 100. Oh. Okay. Palit ni Bayo Jisik. Palit og Oh. Na, nataligsikan na mo. Sikan mo lang, ha? Oh, ge. Una, Ernesto, Totong Tugsok, Dili ako re. Dayon, Alimokoy, last, Tatay Pisot. Okay, Ernesto. Yes, ma'am. Una, unsay Bisaya sa apple. Bisaya sa apple, ma'am. Ah, Taimito. wrong. Usa, Mansinitas, ma'am. duha, Atis. tolo. Totong Tugsok. Unsay Bisaya sa apple. Apple? Siko karabaw, ma'am. Usa, Ah, baongon. duha, Ako sunod, ma'am, no? Alimokoy. Last ka. Mansanas. Ha? Mansanas. Mansanas? Oh. Correct! 100 pesos! Next, Alimokoy. Unsay translate sa Bisaya sa wax apple? Ah, Wax apple. wax apple. Ano wax apple eh? Oh. Saan na wax apple? Kay Mito. Usa. Naa din na putasan na na, ma'am. Oh, naa. Naa din sa sa gawas sa nasod lagi kan, ma'am. Naa sa da dire. Lingin eh, siya, ma'am, lingin. Ha? Lingin. Dili. Nga, oblong. Pwede. Prutas siya siya. Prutas. Tingting ang unod. Secret. Ah, unsay translate sa Bisaya sa wax apple? Dragon fruit. Duha. Sura. Otot otot. Tolo. Tatay Pisot. Daan may maglisod, ma'am. Unsay translate sa Bisaya sa wax apple? Buongon. Usa. Oblong na siya. Oblong. Pwede ra oblong. Wax apple. Durian. Ha? Durian. Duha. Wax apple. Marang. Ha? Marang. Tolo. Ernesto. Na, example. Wax apple. May kibaw mansanas. Samot na. Chinese mango, ma'am. Usa. Wax apple. Wax apple. Ah. Ah. Mansanas. Duha. Last. Wax apple. Manang mansanas. Tama na, mansanas eh. Lingin na, ma'am. Tapos yung oo, kalingin. Wax apple. Wax apple. Wax kuwago. Ha? Was kuwago. Tolo. Er, totong togsok. Nangka, ma'am. Usa. Aw. Wax apple no. Kumo nang Kakao, kakao. Duha. Kumo nang putasan rin, ma'am. Oh. Bayabas. Tolo. Ha? Unsa di ay? Manaka, alam mo kayo, no? Mana. Makupa. Oh, magupa di ay. Ay, wax apple. Oh, next, Alimukoy. Murag nag puro wax. Java apple. Naon sa mga mama. Sige, balik anang apple nga. Java apple. Oh, Java apple. Java. Oh. Kuan, ma'am. Nay baas, ma'am. Balimbing. Usa. Sikat na dire, ma'am. Oh, noon gapon kay na dire. Tutong kumanay kwarta to ane. Bright. Tutong. Santol. Duha. Last. Dragon fruit. Tolo. Tambis. Ha? Tambis. Usa. Java apple. Oh, Java apple. Java. Sa kolor na pink. Ha? Secret. Secret. Oh. Oh man, pagat sige na ma'am, pagod na taleksik. Java apple. Balik kamot mo para makapalit mo og Dili, tambis, Biogesic. eh. Ha? Dili tambis. Dili. Java apple. Lingi na. Lingi na dili. Ha? Lingi. Dili. Kasoy. Duha. Sa mga kuan. Ako pamlite ani uli. Oh. Java apple. Sabana. Ha? Sabana. Tolo. Ernesto. Java apple. Java apple. Oh. Java apple. Oh. Ika na kanhuna ka sa akong blanco mo kanang utok mo. Di ba yun kay tagsara kay nag leksyon, ma'am. Oh, Java, Java. apple. Java apple, Mga utog to man naghuwat ra yun ay sayon. Oh. kuan, ma'am. Ah, Java apple, Yung putas, di nagkaila. mensinitas, Usa. balingbing, Duha. Last. Java May apple. tigil akong dunggan gani. Ma'am, mao na, sig tayo pa akong dunggan, ma'am. Di ba sila Lang, sa tapakon, ma'am? Ato lang hipon. Java apple. Lamok. Oh. Baongon. Wrong. Lumboy, ma'am. Ha? Lumboy. Usa. Java apple mga. Oh. Sa mga putasa mamay. Rambutan. Duha. Java apple. Taghap ra sa tuya hari 100 eh. Sulagmaan ra dito. Last. Mana mag aser ng kakao no? Nangka. Tolo. Sa na? Makupa. Makupa gihapon. Dagan ang pangan ang makupa. Next. Oh, halin mo ko. Kasan ka. Watery rose apple. Ha? Watery rose apple. Makupa! Wrong. Ay karon gagan. Wrong. Usa. Tambis. Ha? Tambis. Correct! Tambis! 100! Ha? Water na sa apple ka. Dili, dili ay. Oh, next! Tatay Pisot! Pwede sa nilong siguro ano ay. Cotton fruit. Cotton fruit. Cotton fruit. Cotton fruit. Cotton fruit. Bungon. Usa. Sa may prutas nga murag gapas. Duldul. Duha. Ah, dili wa dim na prutas. Oh. Usa pa. Cotton fruit. Cotton fruit. No na dire, dili. Nun. Noon kaya ay. Ah. Makaon na, ma'am. Makaon. Makaon niya po na, ma'am. Oh, makaon. Makaon, oy. Na may prutas di makaon. Cotton fruit. Oh, unsay Bisaya sa cotton fruit? Sabana. Duha. Na muram nagapahan ko na naman. Wrong. Cotton fruit. Buka na ba ni cotton fruit, cotton fruit. Sabay, sa prutas nga murag gapas. Cotton fruit. Cotton fruit. Oh. Cotton fruit. Apple niya po. Saan ha? Oh. Cotton fruit. Okay, 100. Kuan. Ah, cotton fruit. Santol. Ha? Santol. Correct! 100! Santol. Next, Ernesto! Ma'am. Banana! Guava. Wrong! Usa! Banana! Unsa Bisaya sa banana? Sabanas. Ha? Sabanas. Duha! Banan. Saging. Correct! Kaunggoy. 100! Nabungol mo Next. tayo pala kung dunggan ni. Totong tagsok! Grapes! Grapes. Tanaw kisa ju bright na na 100. Ah, grapes. Gagmay na siya, ma'am. Oh. Sa kay Bisaya ano grapes, no? Ayan, si Gling ito, may grapes rin. Ano na ang sa Bisaya? Grapes. Grapes. Kaya ko nagkutubaw anong grapes na. Grapes. Dugan na kita ng grapes. Huwag tagilog sa Bisaya. Grapes eh, nagkasumpay-sumpay na sa upong. Ah. Oh. Eh, sama. Problema ang Bisaya na. Pwede Tagalog, ma'am. Ha? Pwede Tagalog. Pwede ra sad. Okay. Tagag chance. Pass ko, ma'am. Okay Wa. ba, ma'am? Oh, next. Alimokoy. Grapes. Bugway prutas. Ha? Bugway prutas. Usa. Pungpung prutas. Pwede na Bisaya at Tagalog, ma'am. Okay. Ubas. Ha? Ubas. Ubas? Oh. Correct! Ubas! Next! Bisaya na, ma'am. Ubas sa gyapon. Oh, Tatay Bisot. Simarang Rose Apple. Grabihan ng apple, yun ang horror ng mga apple naman. Si Mararos? Simarang Rose Apple. Marang! Ha? Marang! Osa. Simarang. Simarang Rose Apple. Simarang rose apple. Oh. Si Marang Rose Apple. Ma, si Marang Rose Apple. Noon, kaya pa rin. Oh, noon gyapon. Sabana. Duha. Santol. Ito rin akong answer, no? Tambis manapod. Makupa manapod. Ha? Makupa! Correct! Makupa! Makupa ko tulong. Oh, next, Ernesto, last. Mango. Minggo. Oh, Bisaya sa mango. Bisaya sa Minggo. Oh. Bisaya sa mango. Tingsimba man. Ha? Tingsimba. Wrong! Usa. Mango. Oh, usa Bisaya sa mango. Oh, ay, ay, kisay pinakabugo ron. Mango. 200 na ba ko ah? Bisaya sa Minggo. Oh. Ah, Grabe ito, Ernesto. Bisaya sa Minggo. Oh. Mangga. Correct! 100! 200 ba, ma'am? 200, 200. Ah. 200. Ma'am, 200 ko. 100.